Naay buotang hari dinhi sa atong unang pagbasa, si Ezekias, nga nabutangan siyag hubag sa iyang lawas, unya padung na siyang mamatay. Ang Ginoo niuyo na sad, no, nga mao gito'y iyang ikamatay. Pero mihilak si Ezekias tungod kay wa, dili ingon nga hadlok to siyang mamatay, tungod kay naa pa siya daghan nga gustong alagaran isip instrumento siya sa Ginoo para ipaabot ang hustisya ug panabang ngadto sa mga sakop sa iyang gingharian. O gidungog sa Ginoo, gitagaan siya another 15 years. Nga tawgon ra ba ni nato usahay og second life? Dili pa na second life ha, basta nia pa tas kalibutan, first life pa na siya. Nya og mamatay ta dinhi, moabot na ta ngadto sa langit, mao na to'y second life. Sama sad sa death, niya sa ta dinhi first death nga wa gyoy exempted, ang tanan maapil gyud. Nya tua say second death didto sunod nga kinabuhi nga mao ang impierno. Gilingay mong tupad ina, hadlok ka sa second death ana. Ang atong buhaton, di kita mahadlok sa first death. Ayaw nagkahadloki ang first death. Ang atong kahadlokan mao ang second death. Kay impierno man to. Nya ang kanisang first death, dili ni unta nato likayan. Kay di man ni siya malikayan. Igo ra ni natong pangandaman. Ang kadtong second death mao to'y pwedeng malikayan. So mulikay ta ato. Nya unsaon man aron ta makalikay, muduol ta sa Manluluwas. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, "Giluwas mo ang akong kinabuhi, o Ginoo, busa dili ako mamatay." Gilaing lingi sa imong tupad ing na ako no, natuo na gyud ko nga dili na gyud ka mamatay. Ing nako no, unsay reaction? Mingon siya, di gud taon nga wa, naglisod mangi kog lakaw. Ang kuan ani, ang lungtad, dili kay dili ta mamatay aning atong lawas, kaning first death. Ang gipasabot gyud ani ang atong kamatayon didto sa impierno, kanang gitawag natog second death. Di kita mabanlod sa impierno basta nagpaduol tas Ginoo. Nya unsaon man pagpaduol sa Ginoo? Kuyog niya. Bisag asa siya. Mao na gibuhat sa mga apostoles, kuyog sa Ginoo. Sa dihang niabot na sila sa usa ka uma, nya adlaw igpapahulay, gipanggutom sila, nangaon. Ang mga dili kuyog sa Ginoo, ang mga Pariseo, nagyaw-yaw. Ingon sila nga, "Oh, di man na pwede." Ana, ingon Ginoo, "Why dili pwede basta kuyog ko nila, kay ako maoy magbuot unsay buhaton sa adlaw nga igpapahulay." Siya maoy balaod, siya say tig-implementar sa balaod. Nganong ang Ginoo man? Tungod kay siya usa ka mahigugmaon nya usa sad ka makiangayon nga Ginoo. Mao nang niingon siya, "Nakasabot pa lang unta mo sa kahulugan nga nag-ingon ang Ginoo, 'Dili ako gustog mga halad nga mananap, kundili kaluoy,' dili unta ninyo pakasad-on kini mga tawhana." Ang atong Ginoo, mga igsoon, maluluyon. Mao nang duna tay divine mercy. Pero kinsa man sa iyang kaluy-an? Kadto ra sang mga taong maluluyon. Pasabot, inigda nato ngadto sa Ginoo sa atong kaugalingon, kinahanglan duna tay ikahalad niya nga kaluoy. Nga duna tay labing menos usa ka tawo nga gihatagan nato kaluoy. Ngilain na sang lingi si imong tupad ing na maluoy ka ng mga kawatan ing na ano. Maluoy mo anang panalitan kamong mga asawa, maluoy mo sa inyong bana kon mga bit. O masuko? Oh, suko dayon. Maluoy mo sa kabit sa inyong bana, labi nag magsige gyud og kupot, di gyud mo buwag. Maluoy mo? Ah, suko dayon. Kamong mga ginikanan, maluoy mo sa inyong anak o tapulan kayo, nga di gyud mo bangon, di sad mo trabaho, nga dako kay kaon, maluoy mo o masuko? Ah, suko dayon. Nya, kinsa may inyong kaluyon? Ang kasagaran ginatong kaluyon, no, ang atong kaugalingon. Makasala na gyud atong isig katawo, maingon din ta, "Kaluoy nako. Gibinuangan ra gyud ko niya. Kaluoy nako. Iya ra gyud kong sigihag singhag. Kaluoy nako. Iya ra gyud kong bakakan. Kaluoy nako. Iya ra gyud kong ilad-ilaron." Na, nabali na ng imo eh. Ang kaluy-a ang makasasala kay ang iya anang second death na miligro na. Hapit na moabot niya. Maluoy man kita sa tao nga kanang hapit na gyud mamatay. Kinsa man ang hapit na gyud mamatay og tinuod yung mamatay in eternity? Kanang mga makasasala. Muna sa atong paggamit sa Diyos nung kaluoy para sa mga makasasala, malikay ta sa second death. So sayon ra day kaayong likayan ang second death. Atong kaluyon, kaluyan ang mga makasasala. Ang mga tao nga nakalapas sa balaod, atong kaluyan. Mao bitaw si David gigutom, matod pa ni Hesus, ni kaon sa pan nga para ra gid atos mga pari didto sa templo. Pero tungod kay si David naningkamot man aron mabuhi og makaalagad sa Ginoo, gihatagan siya kaluoy, wa siya pakasad-a. Ang mga pari sad kuno didto sud sa templo, siging lapas sa adlaw igpapahulay. Pero matod pa ni Hesus, wa sila pakasad-a. Kay nga naman, nag-alagad mas Ginoo, gikaluy-an sa Ginoo. So kaning mga makasasala, ato ni silang tudluan nga moalagad sa Ginoo. Unsa may usas mga sala? Kanig yung atong gugma sa salapi. Nya unsaon man nato paghatag og kaluoy? Papalitog slat. Pasabot, mga igsoon, ang kaluoy dili lang magsige lang taghatag sa mga tao makasasala, kung dili tudluan nato sila maningkamot ta kutob sa tong mahimo nga maminusan ang ilang sala. Nya kung mo ilad yung i-insist, human na sa ta mo exert og effort, sama ni Kristo, nagpakamatay gani gid siya para mawa atong sala because of His mercy. Unya mo insist gyud sila, aw, wala na ta anay tulubagon. Dili na ta ana guilty ngadtos Ginoo. So hinaut unta dili ta mga matay kung dili mabuhi. Apan atong hibaw-an nga ang mabuhi ra kadto ra gyung mga maluluy-on kay kaluy-an sad sa Ginoo.